Adunay maayo kaayong nindot nga panambagon ang Ginoo, si Ginoong Hesus sa mga hamtong na diha sa iglesia. About ni sa mga hamtong sa iglesia. Adunay ipabuhat ang Ginoo. Gihatagan og task ang mga hamtong diha sa iglesia para makatabang, makalig-on o makahatag og kalinaw diha sa iglesia. Kay diha sa iglesia dili man gid malikayan na man gid mga kasamok, kagubot, kitungod kay tao lang ta o gihatag og task sa Ginoo ang mga hamtong nga mahimo silang mutabang, panag-ingnan, makapanambag kung kinsa tong mga nagkaluya diha ug nag-antos nga naulipon sa sala. Diha man gud sa iglesia mga igsuon sama na ta sa pamilya. Pamilya na ta diha sa Ginoo. Dili man po ta parente, dili ta kadugo, lahi-lahi ta kaliwat, apan sama na ta sa pamilya, nagkaugnay ta diha sa espiritu, sa espiritual. O diha ta nagkakuanay ang atong relasyon. So nindot kaayo kay sama na ta sa managsuon diha. Una nga gihatagan sa Ginoo og obligasyon ang atong mga hamtong diha sa iglesia nga mutabang sa sama sa kanang nag-antos may mga alantoson nagkaluya sa iglesia tabangan nato na sila mga igsuon ug nag-antos naghapos sa sala o ato na silang tabangan mga igsuon dili nato na sila iduot no ipairal nato ang gugma sa matag usa kay ang ingon pa sa pulong sa Ginoo nga tabangan nato silang agak nga mapas-an ang mga palas-unon nila kung unsa may lang gipalas-unon sa ilang kinabuhi tabangan nato mga igsuon kung makabaluta nga naa sila nag-anto sila sa sala no kay naa man ginaingan nga samtang nangalaga na wala pa gyud nibuhi sa sala na naulipon pa sa sala usa may atong buhaton kita nga mga hamtong diya sa iglesia ato ba nang iduot ato ba nang sawayon ato ba nang libakon dauton imarites no dili kinahanglan maghinamtong ta diha sa iglesia kita ang mangunay kita ang mag-leader sa kaayuhan sa kalinaw sa tanan diya sa iglesia buhaton nato ang ingon tambag diya sa pulong sa Ginoo agahakon magtinabangay kamo sa pagpas-an sa mga palas-unon diha no sa matag usa so tabangan nato mga igsuon kung naay nakasala tabangan nato dili nato dauton dili nato tamayon kun dili atong sultian tabangan nato tambagan nato pinaagi sa gugma sa malumo nga mga pulong nga adunay tinimplado nga mga pulong inasinan o ato sila agakon pinaagi diha gamiton nato ang pulong nga malumo kay mo ni gusto sa Ginoo nga kuan kay usahay man gud kita nga tao pag kita nato nga nagkinabuhi pa sa sala atong kauban ato na yung dauton ato na hinuong pakaulawan padungog-dungogon o di ni samot o kasamok ang iglesia kinahanglan kita nga mga hamtong kita ang mag-lead sa kalinaw mahimo tang peacemaker o mao na espiritu sa mga tinuod nga gipahamtong sa Ginoo mahimo peacemaker o dili fault finder kay kung fault finder ta mga igsoon gubot gid kaayo ang iglesia kay iyahay naman lang ta og panangita ayo kisinasayop diha la unsay gibuhat ana la kadto dito mao pag tinilusikay naman so mahimo na nga gubot so dili ta diha mga igsoon kay sayang naman kaayo ang atong Dios nga gialagaran siya ang Prince of Peace pero kita nga iyang mga anak dili naman hinuon ta malinawon na naman ta sa kagubot so kinahanglan gamito nato ug ato ipairal ang kalinaw sa Ginoo ang Prince of Peace sa Ginoo ang Espiritu sa Ginoo mupuyo diha nato diha sa iglesia mupuyo gayo diha ang kalinaw no kay dili baya normal mga igsuon nga ang iglesia kanuna lang naisamok maganto sa kasamok kataon-taon lang samok ug mao na nag-exercise samok gubot panag-away bingkil o dinautay nilibakay dili na siya maayo mga igsuon abi nimog normal na dili na siya normal mga igsuon dili na normal na ay espirituan na nga nagpaluyo espiritu sa kasamok espiritu sa pagpalaway espiritu sa pagkadaw sa pagkalibakira dili na sa mao kinahanglan ma-rebuke na kinahanglan mabadlong na pinaagi sa gahom sa atong Ginoo kinahanglan ang matag usa diha ka mga membro mahamtong ka man o bago pa sa pagpangalagad kinahanglan aduna tay buhaton kinahanglan diha kana nga iglesia mainam puon
Naaman to dili gyud tanan mainampuon ug dili pag-aktibo sa pagpangalagad, pero kinahanglan mas daghan ang active, mas daghan ang mainampuon, ipairal gyud ang espiritu sa Ginoo mga igsoon. Kay kung mo-arise man ang kasamok, ang kagulya, ang kagubot diha sa iglesia, dili gyud sa magdugay, dili sa mopuyo og dugay, kun dili muhawa dayon, dili siya dili siya maka-penetrate og maayo sa mga katawhan sa Ginoo. Tungod kay nganuman mainampuon man ang matag usa, nagtinabangay man, nag-agakay man sa mga pag-antos, naginagakay, nagtinambagay, na nagdinasigay. So pag nay mo arise nga problema, dili gid siya makadugay ana nga iglesia, dili kaagwanta ang espiritu sa yawa nga mao ang kasamok. Espiritu man na sa yawa mga igsoon. Ato nang badlongon pinaagi sa gahom sa Ginoo, sampito nato ang Ginoo, pinaagi sa atong mga pag-ampo, itugyan diha tanan sa Ginoo aron manumbalik ang kalinaw. Una nga kung nay nangasipyat diha, nay mga nakita nato nga dili maayo, atong ipairal ang gugma, atong istoryahon sa malumo. Gamito na to sa malumo nga dili maka-insulto nga mga pulong, kun dili kanang pinagi sa gugma nga tinimplado nga mga inistoryahan nga mahupay ang kasing-kasing ug mobalik na dayon ang iyang tiunay nga pagpangalagad, mobalik ang iyang kadasig kalipay sa pagpangalagad ug dili maulaw tungod sa iyang gibuhat. Ikasagaran na mga sipyat na mga sayop da sulod sa iglesia, dili na hinuon mo padayon sa pagsimba tungod kay nangaulaw na kay gipang tabi na, gipang daot na, hinog giduot na, hinog mayo, natumba pa, gitamak-tamakan pa gyud. Di ba mo na kasagaran nga nahitabo diha sa iglesia mo na nga dili nato nabuhaton mga igsoon, na nambag yun ang pulong sa Ginoo nga kita ang maoy mag-lead sa kalinaw. Tambagan nato sa mga malumo nga mga inistoryahan, malumo nga mga pulong aron manumbalik ang kalinaw ug ang kadasig sa matag usa. Magtinambayungay ta, magtinabangay, mag-agakay sa mga alantoson diha nga gipangbati sa sulod sa iglesia. Mo na nga mga hamtong ato nang buhaton para sa glory sa atong Ginoo. Og ang Ginoo mahimayaan ang tanan mga igsoon. Ug kanunay ta mag-amping, kanunay ta magtuon sa pulong sa Ginoo, kung aron hibaluan nato kung unsa pa gyud ang mga angay natong buhaton ug i-guide ta sa Ginoo mga igsoon. Kay nindot kay sa pagpangalagad nga kanunay ta nagbantay, no, i-search nato kanunay ang atong mga kaugalingon, ang atong mga inistoryahan, atong mga lihok, kanunay nga mabinantayon ta mga igsoon ug mag-ampo, adunay prayer and fasting gyud mga igsoon aron mabadlong gyud na ang mga espiritu nga mga latagaw nga nagpuyo diha sa iglesia. Badlongon na sa pinaagi sa gamhanan na pangalan sa atong Ginoo nga walay lain si Ginoong Hesus. Mao na siya mga igsoon, ang kalinaw, ang kadagaya panalangin ug ang kadasig, ang kalipay sa pagpangalagad mabatunan nato sa matag usa. God bless.